Karon, unsa man, magpakasala baday kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod, kundili ilalom na sa grasya sa Dios? Dili gayon. Nasayran ninyo nga kung matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala ug mo resulta kini sa kamatayon. Kung magmatinumanon kamo sa Dios, mo resulta kini sa inyong pagkamatarong. Apan salamat sa Dios kay bisan og kaniadto na ulipon kamo sa sala. Karon sa kinasing-kasing nagmatinumanon kamo sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Tungod sa inyong tawhanong kahuyang, gigamit ko ang yanong mga pulong. Kung kaniadto, gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan. Karon, gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa balaan nga katuyuan. Kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamatarong. Ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw na ninyo. Kamatayon ra gayon ang sangputanan. Apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios. Ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga musangpot sa kinabuhing walay katapusan. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo.